tuwagon nila ko, bi. Call! Wala awat, ha? Abay! Di ba vlogger mong bana? Yawan, buta ni mo, oy! Oo, feeling vlogger. Ano di ay? Anak, feeling vlogger? Feeling po na ako, tinga mo lang mag-cheat na sa imo ha. Helam! Kabata pa ni mo kabalo na kaanang cheat-cheat? Nah, bahala ka ti, di ka mo to. Tinood lagi na. Kaingon ng pagkaana. Baan, buta ni mo, oy! Alangan, daghan naman na karon ti. Vlogger, nag-cheat sila ang mga partner. Awaragid ka tismusa, oh! Bata pa gani. Kamot na siguro madako ka ba? Sige lang, ti. Di man gud mapigilan. Libat mo ko sa akong mamang maritis. Dili siguro tanan, oy! Depende man na sa tao. Ug isa pa, naman ko salig sa kumbana. Wow, sana all. Ay, noon po, ti. Depende jud na. Depende sa itsura. Anya, asa man imong bana nga vlogger, te. Pakitaa daw ko. True! Tanawa doon ang itsura ana. Ug ngayon ba na mag-cheat? Ito araw, tuwagon nila ko, bi. Call! Wala awat, ha? Wow! Ti, ayaw di kumpiyansa, ti. Gwapo kay mong bana. Gwapo, gwapo, gwaylain. Isa pa, kumani korta. Uy, kwarta lagi, pero perte man ang gwapuha. Wow! Awa na gula, ti, oh. Itsura palang daan, daog na. Basta, ti, ayaw jud og kumpiyansa, ha? Ato na ko. Oh, sige, sige. Taan ni. Mura to yung gadto diri, ah? Day, saman. Manawag mo ka. Ay, wala, Col. Ingon ko ba, gwapo kay ka? Biyag. Uy, ba yung anak ba? Bernes biya sundog ma. Uy! Okay. Karap po ka pag-gwapo diha, ah? Hilatan kay kadra, ah? Manglaboy, day ka. Gwapo, manjud. Day part, Papa J Day part. Gusto lang ko magpasalamat part kay naabot na gitag 12k plus subscriber ba oh. Daghang salamat sa inyo part ha niya. Ikaw part basig wala pa ka nakasubscribe ba? Subscribe na part ha sa mong YouTube. Shout out Erwin Nipes, Junix Hokram nga taga NCCC Driveway Department Store, okay Ma'am Karen May Ibo, okay Bintoy nga taga NCCC Malls PM. Shout out sa inyo diha og pakapinin lang og share akong video ha. Kato lang, daghang salamat. Love you.